akon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Ako naman nakasabot si Lilak dong, na mas bintaha ginang iyang trabaho ron uban nimo. Labi na gyud makakato na siya ana, makakwarta na siya dako, di ba dong? Maayo no na nga, imo siya napasabot. Kaya sa pagkatinuod lang, hurot-hurot, napiki na sa ko sa akong oras sa pagpasabot niya. Mao ba di ay? Sige na panawag ang producer nako. Pero tayo pa dong, madugay-dugay pa din nagkahuman ang imong pagsuwat. Human-human naman ang. Pero unsa man? Pero ato lang ninang ha. Dako magud kayong papel si Lilak sa akong isuwat. Mao ba di ay? Mao na nang kinahanglang andam siya sa akong ipabuhat niya para moigo na niya akong story. Di ay? Nya dong, unsa may papel ni Lilak ana? Siya ako himuong leading. Siya muda sa papel nga Lilak. Hello, kanindot no? Nya dong, ako say muda sa Dolor dong. Nagunahon ka ko dong kanang apil ko ana dong. Ako'y muda sa Dolor. Kuha nang story magunin ni Lilak. So si Lilak sa atong paunahon og kuan og pero ako apil ko. Of course, apil apil ka. Nay Dolor nang sugilano na dong. Of course. Pero salamat. later ato na sa unahon gyud si Lilak. Sige. So mao na kinahanglan nga makumbinser nimo si Lilak para mo trabaho sa akong gipatrabaho niya. Sige. Matabang kog pasabot niya dong. Basta kalimot na ko dong ha. Apil biya ko dong. Nagsige na biya akong practice dong. Apil gyud ko ha. May problema na nang. Pero sa pagkakaroon, unahon lang nato si Lilak. Kay murag idlas magyapon siya nako nang tagalihok na lang nako iyang bantayan. Maglisod na lang hinuon kog explain niya. Mao ba? Sige lang dong. Ay gabala ka. Tabangan ta kag pasabot ngadto niya. Pero noon ako naman tong nasultian. Usban lagi ako na kog sulti. Sugot lagi na. Ay gabala ka dong. Sige nang. Salamat yun kaya nang ha. Pero ayaw kabalak ka. Maapil giga sa swerte ni Lilak. Kada! Hinduta na dong sa? Basta, ay bagalimti akong rondong ha. Maadyo po'y apil na dong ha. May problema na nang. Basta tabangi lang yun ko ni Lilak. Sige. Pero tempa dong. Kanang shooting dong ba, di ba? Marag, ato man mo ang location no? Biyahe-biyahe man mo ano no? Atos layo. Nga, si Christian, mabiya-biya na siyang Lilak. Mao na atong Musugot bagas Lilak dong no kung malayo si Christian niya. mao na atong paningkamutan na nga dili siya magapos anang Christian para masulbad na sa ilang problema. Bito. Pero sudlisod sada. Pero noon, sige na. Ako lang gyud siya sultihan. Sabot lagi na siya ana. Basta dong. Ay, kalimti akong roll dong ha. Apil biya di ko ana dong ha kanang nindot-nindot sang roll dong ha. Of course. Sige na, wala problema. Lain pa ang gipangadoy ning dukan, wala nay lain pa ang gimahal ning dukan, sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala nay lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugmamong makiangayon nga angay ko ngampingan. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan, sa way wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan, sa way. Hindi pa may nagsaon pa? Hindi na ko. Busog na ko. Sure ka?
Sure. Ikaw ba? Sige kag pamugos na ko nga kaon. Base na niya ikaw may wapa ka kaon ha? Busog pa man ko, good. Bantay ha? I love you. Walay kami tubag. Hindi ako mo love. My loves. Di naman kaangay mga tanan na. Nahibaw bitaw ka nga ikaw ra akong gusto. Salamat ha. Salamat sab. Tungod kay bisan ning ani ko, wag gihapon ko nimo biyahe. Imposible na mahitabo mo lang. Kumawa nimo. Salamat sab. Misalig ko nimo anak. Okay, sige lang. Ay. Lingkod. Thank you. Kaya na ako'y daghang ipatrabaho ni mo. Ramil. Kanang... Unsa man? Na kay problema? Sulti para matabangan ti ka. Kuan. Niari ko kay... Hmm. Muundang na tapos akong trabaho nimo. Munda? Ano man? Sorry Ramil, pero... Muna ako kasabot sa akong trabaho. Maunang... Muundang na ako. Ngano nga maka nakasabot? Kasimple sa imong trabaho? Wala na ko kasabot sa akong trabaho. Diba, ang atong sabot, malaba ko. Pero karon, ba't kalipog na ko? Ayaw paghuna-hunaan na. Gihatagan na ti kag idea. Di ba naman kay problema sa kwarta? Gusto ka nga mapaoperahan nimo si Christian? Nya unsaon man na nimo kung di ka musubot sa akong gihangyo nimo? Sa akong gipatrabaho nimo? Pasensya na Karamil. Pero, nabalaka ko. Unsa may mo nabalakan? Amot! Basta, yung ganahan. Lila, naglikay ka nako? Di man sa ingon, ana. Basta, walang kasabot. Nya unsaon naman lang na nimo? Lila, timan Kini akong gipabuhat nimo. Kini akong gipatrabaho nimo. Mga kwarta ka. Himuon ti kang sikat. Himuon ti kang artista. Ikaw mo'y angayan mo daan ni akong sugilanon. Ug maora ning pamaagi nga makakita pagbalik si Christian. Ha? Mao na Lilak. Himuon ti kang artista. Ikaw may padadon ako aning sugilanon. Mga kwarta ka. That's why akong gipabasa nimo ang story. Para makuha gyud nimo mismo ang karakter ni Lilak. Mao na mo gusto ipabuhat na ko, sir? Yes. Manay gusto na ko ipabuhat nimo. Munang ginahinay talang ka sa pagpasabot. Kwarta ni Lilak. Makatabang ni nimo sa problema ninyo ni Christian. Usa ayaw ni Usiki. Pasaylo ako, sir, pero di man ko interesado, ana. Ay, kabala ka. Makita ko live paagi at mapaoperahan ako sa Christian. Pero Lilak, Pasensya na ka, sir, pero di ko makadawat, ana. Kwintahan ito imong nahatag na ko. Kung sobra na, mahimog gihapon yung imong ko palabadahon. Pero, di lang dyan ko anang imong ihatag na trabaho na ko, sir. Sorry na kung nalain ka, pero di lang sa dyan ko. Lila! Lila, kadiyot lang! Lila! Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang
alabada ni Ramil? Oh, wala mo sabot ko. Ha? Kasi wak man mo sabutan day. Basta lang. Kasi lain toyo ni mo no. Dahil sa tinanawan. Di man. Basta kay... Anong ganahan? Unya, ang papaninda na nag-isda yung pangita ron. Karon nga nakasuway naman siya og sideline. Ngita ko na yung sideline. Pero... Klaro, hindi ko ganahan nato, good. Maayo sa gihunong ka pang alabada ato niya day. Ako lang sa pagkatinuod. Kuwang kikog salig ato niya. Aw, di jud kuwang day. Wa jud ko salig ato. Ano ba? Mao jud. Ah, data hisot ato niya, oy. Kaya unsa man day? Akong sultihan si Bay Christian ana. Ako resulti na niya. Ah, sige. Mas maayo ni mong gibuhat day, malipay jud si Bay Christian ana. Lagi, wala mo sabot ato niya, good. Okay, okay. Maayo ni mong gibuhat day, nalipay jud ko nimo. Wow ba? Mao din ay gibuhat ni Lilak dong. Unang, naglibog ko siyang gisulti. Paano wa man siya makauyon sa akong gipakita niya nga pamaayo? Pastila ni Lilak may pagkabugo sa ginibataa. Right, man ka ni siya unta. Ako nang, pagpupaman ko dire. Pero makita man nimo nga wagi ko magbinuang. Oo, dong oy. Kita kaya na dong oy. Tininuod yun ang imo. Pero dong, time pa dong. Imo din siyang isultihan nga imo na siyang artistahon. Unang, ako na siya gisultian para dili sad siya makabalibad ng ang ako good aron makatabang ko niya aron masulbad na niya ang problema. Pero gilain man niya sabot. Ako naglisod na nihinuon ko ani akong story kay gibase binin ako niya. Mao gid nay wa niya maliwati nako dong oy. Hina kay gunahuna tong bataa. Mao gyud tinarong ba unta ni akong tuyo niya. Sige lang dong. Ay lagkabala ka dong. Kasi madaha pa to siya hangyo. Basta lang usika sa imong sugilano no kung dili siya mo imudaad to. Ang ayan yun kay siya ani. Nakasiguro ko nga makaya gyud niya akong gisuwat. Mo lagi unta. Buguon sa Nilak oy. Pangit. Zero. Mao nang usik kaayo. Usik sa kayang panahon. Mo lagi usik. Usika lang yun niya nga ako mapagan sa gud unta ko adto gud. Musikat sa takog apil niya kay waon sa gud unta ko nimong artista. Madiskubre unta tong akong abilidad noon. Maay na kay akong practice. Lilak sa duwe killjoy kay tanan. Mao yun. Sige lang nang. Kung magkita mo, storyahe lang unya siya. Storyahan gyud ako dong ay. Usika na sa niya akong panahon. Madiscover na unta ko adto. Sige na dong. Gilang ay lagkabalakan ha. Kay ako gyud sa istoryahan nga katong iyang gibuhat nga gibalibaran kanya perting sayo pa adto dong. Dako gid kay sayo. Lait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan sa way kinatuwa. Wala na ilait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan sa way. Okay na tayong magtinda ganiya? Dabas niya ito. Ah, okay raman. Nya my love. Di ka tumalaid ang imong gilabadahan nga niundang man ka. Di man, gipasabot naman sa tunako. Mas maayo na imong gibuhat day. Kaya ato? Wajud ko salig ito niya. Ha? Diyata maghisgot anak eh. Dahil masakay, ako ipugos akong kagalingon. Kawan ako yung gana. Labada ko niya. Mausap. Gawas pa pod. Di sa kong ganahan nga ang labada ka. Kung ganahan nga mahago ka. Sige lang my loves kay mangita ko lang sideline. Pero kinain ato. Sabot ato eh. Nang! Ay nang! Mga unta! Ay, nasuroy man lagi ka. Oh, diha magugos unahan ay kida ako gianha. Unya, ani hapit lang ko nganin ninyo kay gusto ko mangumusta. Oy, Christian. Gusto magadong. Okay raman lang. Unya, Okay raman ni. kano sa man mo operahan imong mata dong?
Panahon rin ang doon na mo ano na. Tigong palagi winang. Aron mapunaan po to ang ipada ni Almira. Ah, mao ba? Pero, day, huwangan kayo ito ipadang Almira. Oy, lisod ba ng mata kung may operahan? Kinahanglan man nagdakong kantidad. Lagi. Ang beto lang tigum-tiguman din mo nang. Sige lang nang. May anamang gid ni. Magpaabot lang ko kung paano sila kumakitag balik. Oh, bitaw sa no? Ito man nang, makaon ka kasi karan ka. Ay, ayaw na lang, doy, oy. Di lang ko mukhaon kay... Kasi ko magdugay. Dito na, di ako pa ulit bahay. Nga naman ko pag tubig ni Christian ha? Oh, sige, day, pero ako, day, ba? Di na ako magdugay, ha? Oh. Hapit lang ko kadiyot. Di kan ko lang ipiyong god, kaya na ako ikipaningil ba? Nya, mato na lang ko, dog Christian. Ato sa ko dong, ha? Sige Kaya na. sa mo, ha? Sige lang. Doy, Yaya lang. Oh, bye-bye. Christian ko jidas ng dolor sa? Dito guys, bilig ko ng dulor. Gihan kayo, dagang di guideline. Dito giday kasi lalilak nang. Udong, oy. Kay unsaon makisulti magud unta ko niya. Ni atol man pag adto na ko ang nangaon sila. Diya pag Christian, wala lang ko hinayog sulti oy. In love giday kay ni si Lila kay Christian ano. Ah, Sa nabuta na ni. Wag yapon siya mausab. mao, pero binuang man ang iya. Na ay maayong trabaho, ni undang. Nagpinapulan man noon, bataa oy abot. Sige na lang na oy. Nato na napasabton. Naman gina maayo iyang gibuhat dong. Ano gun kaayo? Ang uban, nas ginhawang pangitag paagi nga unsaong makakwarta. Siya na ana unta si pangwartahan. Yun dang na hinuon. Isa. Ano husto? Mao gyud na. Di gyud masabtan ang hunahuna sa tao na Night, mayo nga tao nga andam mutabang nila para mahawa sila sa kalisod. Lainon man og sabot. Mao gyud. Ambot bitong mga tawhana oy. Balibaran man hinuon ang kaayo sa ubang tao. Nagbinugo gyud lagi dong. Wa gyud gamitang utok. Sige lang na Abot na ta nga mausab yang hunahuna. Wala pa man say panahon. Ay gamay na lang kaing panahon dong oy. Pero sige lang dong. Ay gayon gani ko, makigsulti ko anang bataa makatilaw mo gina siya nako ba? Kanas nila. Makahuna-huna mangin asya sa ako mga ipanulti niya. Sige na lang. Salamat kay tanan ha. Basta ako, tabang gyud ko niya nang way gyud ko nagbinuang. Wa koy daotang intensyon. Bitaw. Ko dong. Sabot mo ko si imong tumong. Pero sige lang dong. Sige lang dong. Salig lang na nako. Ako rin hebang mo pasabot anang lilak. Salig lang. Sige na. Salamat kay Ako na gud ni. Iyaan mo gong lilak. Kami gong naunga. Dong no? Mao gyud na. Oh. Salig lang. Course salig gyud. Wala na ilain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na ilain pa ang gimahaling dukan. Sa way kinutupan kundili ikaw da ug wala na ilain pa. Wala na